Maayong gabi mga higala o mga kaigsunan ni anasab kita nining atong matag adlaw nga pagtuon sa atong leksyon. Nianing atong programa kada adlaw nga leksyon, no? Kada adlaw ni siya mga higalag mga kaigsunan. No? Ato ning gipaningkamutan nga alang sa atong mga kaigsunan nga inyong matan-aw dinha sa atong mga Facebook, no? Facebook na to ug maingon man sa atong mga YouTube, mga higalag mga kaigsunan. Ang atong YouTube channel kada adlaw nga leksyon, no? Dayon pwede na ninyo i-type dito mga higala ug mga kaigsunan kada adlaw nga leksyon. Dayon pwede po nga i-type lang ninyo ang ngalan William Caber. So, makita na ninyo dito kung unsa ang atong mga programa mahitungod sa atong leksyon. At the same time, mugawas po dito kanang madagayaong kinabuhi nga dito sa YouTube mga higalag mga kaigsunan. So, niini nga kagabion sa atong pagpadayon sa atong pagtuon, manggahimo una kita sa pagampo. Among gamanan maluloyon nga mahana kas mga langit niini nga takna sa kagabion. Ani anasab kami magatuon kami niining usa sa mga importante kaayo nga topiko sa leksyon niining simanahuna mahitungod sa controversies ug nahinaot Ginoo nga kaalam nga langit nun amo kini mabatnan. Hatag kanamo Ginoo ang paggiya ug nga pasabta kami niini. Ug salamat sa imong dili matupngan nga kaluoy. Pasayloa kami sa among mga sala. Kining tanan amo gilamang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higalag mga kaigsunan. Niya kita niini nga kagabion aron atong tukion, no? Ang usa sa mga topiko nga isugdan nato kagahapon. Ang kagahapon sandwich story part 1. Karon sandwich story part 2. Now, mga higalag mga kaigsunan. Siguro ang uban mo tanan ano magirang sandwich katong wala pa makadungog mga kaigsunan, no? At tingala siguro unsa ano gingalan mo nag-sandwich? So, doon na history actually, akong ipakita sa inyo ang history. Ang sandwich, mga kaigsunan, nagsugod ni, no? Ingon din the sandwich that started it all, no? Ingon din ni mga kaigsunan, diretso na lang ta din sa ilaang sinugdanan, usa ka noble nga beginning kuno ni. Ingon din, no? Ingon din ni mga kaigsunan. Di ni matawag kuno lang kundi mao gini sinugdanan mga higala. Nga sa tuig 1762 kini si John Montagu ang ikaapat nga Earl of Sandwich nag-imbento niining maong klase sa pagkaon o nga nakapautro kini sa diha sa mga kananan mga higalag mga kaigsunan. Ang sugilanon mao nga nagdula ni siya og baraha nga di siya gustong mabiya dito sa dulaanan sa lamisa mag-igsunan nga ganahan mo siya sa dula. So naghangyo siya nga serbihan siya og sinugba nga baka nga ibutang sa duha ka slice sa tinapay mga higala. Mao na siya sinugdanan. Nya magkakaon siya mga kaigsunan samtang nagdula siya, no? So, mao ni nga natawo kining sandwich mga kaigsunan. So, diya sandwich kita man ta nga na ay palaman, doon natong tinapay sa ibabaw sa ubos. Mo na sa sandwich mga kaigsunan. Now, mo na usa sa mga history anang sandwich mga kaigsunan. Now, a story within a story. O unang sugilanon nga nahitabo dunay interruption mga kaigsunan sa usa ka sugilanon unya ayha nahuman ang sugilanon sa nauna. So naa siya sa taliwala mo nay gitawag og sandwich story mga igsoon.
Now, dinhi niining kagabion atong padayunon ang wala nato matapos nga pagtuon mga higalag mga kaigsuonan. No, tanaw na to dinhi. Ingon dinhi, basahan ninyo ang Marcos 3:20 ug 21 kung unsa ang kasinatian nga naghatod sa pamilya ni Ginoong Hesus sa pag-consider kaniya nga nahimo siyang out of his mind. Murag sa laing pagkasulti sa Cebuano nga atong ibasa mag-igsunan, lahi kayo nga pagkasulti mag-igsunan. Murag na daot ang utok ni Ginoong Hesus mag-igsunan mao nay pagbati sa iya ang mga kaparintihan mag-igsunan nara. Ingon dinhi, ug unya misaka si Hesus sa balay ug ang panahon sa katawhan midugok na usab nga tungod niya na wala nagani sila makagayon sa pagpangaon. So mga higalag mag-igsunan. So ug imo nang tan-awon pag-ayo igsuon, no? Dayon wa na hinuon sa kapangaon, no? Og sa pagkadungog niini sa iyang mga higala miadto sila sa pagkuha kaniya kay mato pa nila kini siya nabuwang. Grabe nga pagkasulti nga bersyon sa Binisaya mag-igsunan, no? So maunay ila ang pagtan-aw nga nahitabo ni Ginoong Hesus mga higalag mga kaigsuonan. Now, usa ka sumbong mag-igsuonan o mental instability, usa ni kaseryoso kayong mga igsuon nga murag ilang gibati nga mo na nahitabo ni Ginoong Hesus, no? So kung kini manggod nga mga hitabo sa usa sa membro sa panimalay, siyempre ila ang gibati nga dunay murag gitawag threat sa kinabuhi ni Ginoong Hesus mga igsuonan og ang iyang safety makatalagmano na. Mao man ay mahitabo pag naay na daot mag-igsuonan kasagaran og naay mga taong nadaot ang mga pangisip mga igsuon, di ba? Naa man ginay gitawag nga ibutang dito sa mental hospital ang pamilya na ginay magbuot igsuon kay katong tagtungod dili naman to. Dili tagtungod ang mismo nga nadaot ang utok, no? So dapat yun unta atimanon, no? So mao ni gibati mga igsuon sa iyang mga parente, no? Ang pamilya ni Ginoong Hesus mag-igsunan ilang gibati igsuon tungod kay ilang nakita nga hilabihan na siya kabisi, nga sa iyang kabisi wa na gyud siya higayon sa pagkaon pa, no? Munang they set out to take charge of him. Sa laing pagkasulti, sila na mo murag muatiman ni Ginoong Hesus mga higalang mag-igsuonan, no? So sa maong pag-agi mga kaigsuonan, dinhi mga igsuon nagsugod ang gawas nga sugilanon, ang outer story sa sandwich mga kaigsuonan, no? Nga sa maong sugilanon nga nahitabo dunay interruption na balda igsuon sa usa ka sulod nga sugilanon mag-igsuonan mahitungod sa mga iskriba o sa mga parisiyo mga igsoon, no? Akong i-highlight niya siya mga igsoon, ha? So, no? Dinhi nagsugod ang gawas nga sugilanon nga nag-break mga kaigsuonan sa anong gitawag og sandwich mga kaigsuonan na interrupt kini sa sulod nga sugilanon mahitungod sa mga eskriba nga nagsumbong kang Ginoong Hesus nga nakigkonsabo sa diablo mga igsoon o sa yawa mga kaigsuonan. So sa maong sugilanon nahasulod kining lain nga sugilanon. Unang a story within a story mga higalang mga kaigsuonan. Or a story, the first story, i-interrupt og another story, then the first story na human mga kaigsuonan. So dinhi igsoon usa ka katingad-an nga hitabo mga kaigsuonan ato makita dinhi igsoon, no?
nag-exist taliwala ni ining outer o inner story. So, unsa man ang gawas o ang sulod nga sugilanon. Ano man ang unang pamilya ni Ginoong Hesus dinhi igsoon ang ila ang view mga kaigsunan na hisama sa view o sa paglantaw sa mga eskriba. Ang ilang paglantaw mahitungod kang Ginoong Hesus. Ang pamilya ni Ginoong Hesus, ingon pa din sa atong gi-highlight, nagaingon nga si Jesus nabuang. No? Monay ingon sa iyang pamilya. Ang mga eskriba sad sa samang bahin nagatuosad nga siya nakigkonsabo or nakiguyon sa diablo o sa yawa mga higala. So sila doon na sila'y pagkaparihas nga panlantaw ang pamilya ni Ginoong Hesus o ang mga eskriba mga higalag mga kaigsunan. Ato daw na ang ayuhon ko paminaw mga kaigsunan og maayo, no? Atong hinuktukan kini nga bahin mga igsuon, no? Nga bisan pa di ay nga ang mga tumutuo ni Ginoong Hesus mga kaigsunan ni anang panahona nahalahi ang ila ang pagtanaw. Ngani mismo gyud niyang pamilya, no? Unya murag susama sa nahitabo sa mga eskriba. No? Atong basahon ang Marcos 3:31 ngadto 35 kung unsa may gusto di ay sa pamilya ni Ginoong Hesus o sa unsa nga paagi nga mitubag si Ginoong Hesus ngadto kanila. Kini ato ni siyang tan-awon pag-ayo mga higala o mga kaigsunan ato ning basahon diri gikan sa 31 motiwas ramani sa 35. Akong basahon din makahigayon sad mo din ha. Sunod lang mo mga higalang mga kaigsunan. Ingon pa din og unya nangabot ang iyang inahan og mga igsoong lalaki og sa nagtindog sila didto sa gawas ilang gipaadtuan siya og gipatawag og dihay panon sa katawhan nga naglingkod libot kaniya og sila miingon kaniya ang imong inahan og ang imong mga igsoong lalaki atuas gawas nangita sila kanimo. Kanila mitubag siya nga nagingon, kinsa ba ang akong inahan og ang akong mga igsoong lalaki? Og siya miliraw pagsudong sa mga nanagalirong kaniya og onya miingon siya ani ara ang akong inahan og mga igsoong lalaki. Kay bisan kinsa nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios mao kana siyang akong igsoong lalaki og akong igsoong babae og akong inahan. So kini nga mga text sa Bible mga higalag magkaigsunan, no? Murag nautro ang pag-define ni Ginoong Hesus magkaigsunan sa pamilya. Nabantayan niyo magkaigsunan. Maramang kong So, dinhi mga igsoon, no? Ang respond baka ni sa iyang pamilya sa pag-ingon ni ining mga teksto magigsunan unsa ka mga kaigsunan. Kini nga eksena magigsunan nagaingon din ni this scene may seem strange, no? Medyo murag sila pa makatingalang kini nga eksena. Kay kung ang imong mama o ang ubang miyembro sa imong pamilya modool nimo kay gustong makikita, dili baka ikaw makigtagbo kanila? Mga igsoon, ang problema mao nga ang pamilya ni Ginoong Hesus ni anang panahon na wala mahiuyon sa kabubuton sa Dios mga higalang magigsunan.
ni ana nga panahon mga kaigsunan. So, si Ginisos iyang giila ang kamaturan og niining maong passage o tudling iya ang gi-redefine ang family. Iya ang gihatagag kahulugan, bag-ong nga kahulugan ang pamilya. Nga niining maong pasahe o niining maong tudling mga higalag mga kaigsunan, iya ang gihatagan og bag-ong definition ang family, ang panimalay. Ingon pa niya ingon dinhi igsoon sa atong leksyon. Mao ni ang bag-ong pamilya mga igsoon, no? Sila nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios, mao ang iyang igsoong lalaki, igsoong babay, o iyang inahan, no? Siya nga anak sa Dios mga higala mga kaigsunan, og sila nga mo align o mudugtong o mo sigo o uyon diha sa kabubuton sa Dios, mahimong pamilya niya mga higalag mga kaigsunan. So ang pamilya di ay sa Ginoo mga kaigsunan kadtong nagabuhat sa kabubuton sa iyang amahan nga tuwa sa langit. So kita nga nagahimo sa kabubuton sa Dios mga higala, nahimong atong kapamilya ang mga susama kanato mga kaigsunan nga nagahimo sa kabubuton sa Dios mga higala mga kaigsunan, no? Nahimo natong igsuon lalaki o babae og nahimo sad natong inahan mga higalag mga kaigsunan. Niining duruha ka mga sugilanon, niining gitawag nilag markan sandwich mga igsoon. Ang duha ka mga sugilanon niining markan sandwich story, adunay halalom nga atong makita mga kaigsunan nga kahulugan ini. Ang sulod nga sugilanon niingon si Ginisos nga ang balay nga nabahin dili makahimo sa pagbarog mga kaigsunan. Dili makabarog sa unang tan-aw mga kaigsunan diha sa gawas nga sugilanon mga kaigsunan mismo ang kaugalingon panimalay ni Ginisos o kaugalingong balay ni Ginisos ang iyang pamilya nabahin siya siyang kaugalingon. So apan mga igsoon gi-resolve kani ni Ginisos mga kaigsunan nga panghuna-una mga kaigsunan pinaagi sa iyang paghatag og definition sa matuod nga pamilya. Ingon ang ato ang leksyon igsoon, ang iyang tinuod nga panimalay, ang iyang tinuod nga pamilya mao kadtong nagabuhat sa kabubuton sa Dios kuyog kaniya, no? Mao na ang definition sa pamilya. Ato na mabasa sa Lucas 12:53 o Lucas 14 versikulo 26. Sa makadaghan nga mga panahon throughout history, kaagi nagapanghitabo sa una nga panahon mga igsunan, mga daghan nga mga Kristohanon ilang nakaplagan ang ilang kaugalingon nga nahilayo sila o na-alienate sila gikan sa ilang kaugalingong mga parente. Usa ka masakit ug mapait kini nga kasinatian.
kini nga tudling ni Marcos mga igsoon, no, sa Gospel of Mark, nagpadayag lamang kini nga si Hesus sa samang kaagi iya usab naagian kini mga higala mga kaigsunan. Og siya nakasabot, no, kung unsa di ay dili di ay lalim mga igsuon nga ang atong mga parinti mga igsunan mahilayo kanato mga igsunan, labi na ang atong pagtuo sukwahi na sa ilaang gituhuan. He understands what it is like and can comfort those who feel this often painful isolation. Ano man, nga sinati manggani ni Hesus nga mao ning kahimtanga, unsa pa kita mga kaigsunan. The same, no? Daghan kita mga kaigsunan nga nakasinati ni ining maong nga pagbati mga kaigsunan nga nahimulag kita gikan sa atong panimalay mga kaigsunan tungod sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao na siya ang reality mga kaigsunan. Mao na'y realidad mga higalag mga kaigsunan. So alang ni atong mga higala, atong mga kaparintihan, atong mga igsuon, normal ka na nga mahitabo sa dihang atong sundon ang kabubuton sa Dios mga higalag mga kaigsunan. Usahay manggani para nako kaniadto, ilabihan daghan kay kog amigo mga higala. Daghan kay kog amigo. Ang problema lang sa kasagaran sa akong mga amigo, saon man nga sila pa o unsay bulok nila, no, sila pa birds of the same feather daw, flock together. So kuyog ko nila mag-igsunan, bisyo mga igsuon, pero sa dihang nausab ang kinabuhi mga kaigsunan, niabot yun ang panahon ang kadtong akong mga higala na hurot na gyud kawala yun. Nawala sad ang among kasuod. Kaya nga naman, di naman ko madala mga kaigsuon. Nga naman, sukwahi naman mga kaigsunan. No? Nagbuhat, sumala sa kabubuton sa Ginoo, mahimulag kag yun. So, sa laing pagkasulti, normal na nga mahitabo mga igsoon. Munang makaingon ko, kining kasinitian nato mga kaigsuonan. Dili ba yun lalim mga kaigsuonan. Doon na yung mga butang nga, murag taman na yun sa atong kasing-kasing mga kaigsuonan. Ako di man yun ako ikalitok ning uban nga mga sensitibo bitaw kaayo nga hitabo sa akong kinabuhi mga kaigsuonan. Kana siya murag dirin lang yun ako na nako igsoon, no? So, naagyod to higayon mga kaigsuonan nga murag sakit-sakit yun nga paminahon, pero saon man. Lahi naman yun ang tinuhuan nga ako ang gihambin igsoon ngadto sa akong mga ginikanan, sa akong igsoon, sa akong mga kaparintihan mga igsoon, pero akong gibati mao nga unta kon mahimo mag-usa sad mi mga igsoon diha sa pagsunod sa kabubuton sa Dios mga higalag mga igsoon. Niini nga kagabion atong sirhan kini ato pagtuon mga higala pinaagi sa pagampo. Amo gamhanan maluluyon nga mahanakas mga langit niini nga takna sa kagabion. Ginoo sayod kami dili sayon o dili lalim. Sa dihang kami mo decide sa pagsunod kanimo og paghimo sa imong kabubuton. Mahimulag kami gikan sa amo ang mga kaparintihan, sa among mga mahal sa kinabuhi, apan ikaw man ang nagatawag kanamo ug nga
amo nakita nga imo sab nga pagtawag ikaayo sa among kalag. Ug ang imong pagtawag maghatod kanamo ni anang kinabuhi nga dunay dako kayong paglaom, kinabuhi nga walay katapusan. Diini nga kagabion Ginoo, nagahangyo kami. Ngayon taon maluoy ka. Sustinihi kami samtang magahimo kami sa pagpangalagad niining katapusan nga mga panahon. Kaya nasayod kami nga ang kaaway nalingkamot usab nga kami mapukan. Niini nga kagabion, ubani usab kami sa among pagpangatulog. Doon na may amo mga higalag mga kaigsunan nga nagbalatian niini nga gabi, kami naghangyo. Ngayon taon ayuha sila gikan ining ilang mga balatian ug nga aron sila makabaton sa kalipay ug managdaig sila kanimo uban ang dako kayong pagpasalamat nga ikaw maoy tag-iya nining amo kinabuhi. Ginoo pasayloa kami gikan sa tanan namo nga mga sala ug salamat sa pagtubag mo sa amo pagampo kining tanan amo ilamang madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga higalag mga kaigsunan, kining inyong igsoon Engineer William Caber makaingon, panalanginan kamo sa Dios.